Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Dito'y Pilipinas, may isa lang tiradyo. Sa Pilipinas, usa lang bay ang radyo. DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyo dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Magabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang chicken pox sagad sakit sa mga bata apan mamahimo gihapong mahitabo kini ngadto sa mga idarana ug usa kini ka magatakod nga sakit ug ang sintomas mao nga gilangkuban kini sa hilanat, pagpangatol ug lakip na pagbaton ug pantal-pantal sa pamanit. Ug sa kasayuran sa kadaghanan, ang paspas nga makatakod nga Varicella zoster virus gumikan kini sa ihang bulutong ug bisa na si kinsa bata man o idara na mamahimong matapta ni ini. Apan mas taas ang peligro nga magkabaton ni ini sa mga taong wa pa makasinati og chickenpox ug katong mga wa pa usab na bakunahan batok ni ini. Ang uban usab nga mga hinugdan sa maong risgo sa pagbaton ni ining chickenpox maong pagpuyo sa mga lugar diin ang mga nagpuyo wa pa nabakunahi batok sa chickenpox. Pagtrabaho sa lugar diin adunay mga daghang bata nga wa pa mabakunahi. Og lakip na ang pag-istar sa kapin 15 minuto sa usa ka kwarto nga adunay taong nagbaton sa maong sakit. Sa pagkakaroon wa pay tambal alang sa chickenpox. Ang pinakalabing maayo nga pagahimuon mao ang mudawat og bakuna batok niini. Og suma sa mga eksperto o mga doktor ang bakuna batok sa kining chickenpox maghatag kini og kompletong proteksyon batok sa Varicella zoster virus. Sa kamatuoran, 98% ang mga taong nahatagan na sa maong proteksyon o wa madutli sa chickenpox. Ug bisan pa madutlan man kini sa maong sakit, mamahimong dili kaayo grabe. Ug kung higayon nga wa pa makabaton og maong chickenpox o di ba kaha wa makabaton og proteksyon batok niini, gikinahanglan nga magpakonsulta gilayon sa mga espesyalista ug mamahimo usab nga pagkahimuon ni bisan kinsa ang mga musunod aron nga makalikay sa maong chickenpox. Likayi nga makisalamuha ka o makiuban sa mga taong adunay chickenpox. Ayaw pag-istar og 15 minutos sulod sa usa ka kwarto diin adunay taong nagbaton niini. Gamit og face mask, kung galing man, dili malikayan nga makig-uban ka sa taong dunay bulutong o chickenpox. Sigurado usab nga adunay dala perme og mogamit og rubbing alcohol o di ba kaha hand sanitizer bisan asa ka mo adto. Daghan pa mga health tips ang ato ang pagkasayron sa pagbalik sa tuang programa. Salubungin ang sigla, ang makulay mong buhay, punuin mo ng siyaha, kasamang makabuhay. EXL Life and Herbs Nutritional. Makabuhay, pasigana, malusog at makulay ang ating buhay. Ito ang buhay, pagpapalang lubos sa atin ng may kapal sa ating buhay. Halina't magmakabuhay. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus.
Ako si Teresa Herona, 42 anyos. Mati, Caguay, Surigao del Sur. Kapi akong lawas, labad akong ulo. Natingala ang akong mga amiga o nakagamay akong buhok. Akong gikuan sudlay, nangahunhon. Nakakuha ng doktor nga, lupus kong sakit. Dili na ko kalakaw. Natingala ko sa umba na kay pagkabuntag ato, nakabati desa sa radyo. Matong pag-abot, ipatumar ko niya og EXL Makabuhay Capsule. Salamat sa EXL Makabuhay Plus. Naayo ko. Mga kamakabuhay, pa rin kamo nagpaminaw din sa atong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, EXL Coffee Mix, 17-in-1 The Wellness Blend, ug EXL All-in-1 Skincare Oil. At higing sa gihapon, inyong makauban para sa health tips for the day. Ang chickenpox usa ka makatakod kaayo nga sakit nga mikaylap pinaagi sa mga droplets sa hangin. Ang mga vesicular rashes nga puno sa fluid adunay grabing nga pagpangatol o hilanat nga dili muhubas maoy mga kinaiya nga sintomas. Kini mikalap sama sa kalayo taliwala sa mataw nga wala pa makasinati niini kaniadto nga magpahinabog kasakit ug pag-antos. Sa mga sintomas niini nga impeksyon sa virus mahimong mahupay gamit ang natural nga mga tambal diha sa atoang panimalay. Usa sa makatabang niini dahon sa aloe vera, makapahupay ug makapabugnaw sa nanghubag ug makatul nga panit nga apektado sa chickenpox. Kini mag-moisturize sa atong pamanid. Adunay mga anti-inflammatory properties ug makatabang sa pagpakunhod sa pagpangatol. Ang asin sa dagat nga diin makatabang kini nga adunay antimicrobial nga kabtangan niini makigbatok sa mga kagaw ug ang mga anti-inflammatory nga kabtangan niini makapahupay sa pagpangatol. Ang lemon juice makatabang usab tungod kay aduna kini vitamin C ug antioxidants nga makapadali sa proseso sa pag-ayo sa chickenpox scars ug mga rashes. Ang dahon sa bayabas, kanunay kini nga ginagamit sa pagtambal diin Ayurvedic alang sa mga impeksyon sa panit o iritasyon. Kini adunay vitamin C o adunay mga antimicrobial nga properties. Ang luya, adunay anti-inflammatory ug antimicrobial properties nga makatabang aron nga mga chickenpox scabs ug rashes mahupay ug maayo gikan usab sa pagpangatol. Ang balanse usab nga pagkaon nga adunay daghang fluids makahimo og dakong kalainan sa proseso sa pagkaayo. Natural nga kaon og prutas ug utanon kay puno kini sa mga antioxidant, mga bitamina nga makabatok sa sakit, mineral ug uban pang kemikal nga makatabang sa pagpalig-on sa immune system ug pagpakigbatok sa impeksyon. Ug mas labing maayo kung aduna ka usay tumaron nga EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement adlaw-adlaw. Tungod kay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule usa ka espesyal nga suplemento nga naghatag kini og kompletong nutrisyon alang sa tuang lawas. Ang matag kapsula sa EXL Makabuhay Capsule adunay mga piling sangkap sama sa neem, makabuhay, ashitaba, moringa, guyabanol, luya, ahos, cinnamon, turmeric, mangosteen, serpentina, oregano, sambong, lagundi, vitamin C sodium ascorbate ug vitamin B complex. Ang Makabuhay Plus Dietary Capsule adunay halapat nga sakop sa mga benepisyo nga magatabang alang sa pagpalig-on sa atong resistensya ug lawas, batok sa mga mikrobyo ug virus nga naghatod kini og sakit. Makatabang usab ang Makabuhay Plus sa pagtanggal sa mga toxins o mga basura diha sa atong lawasan, pagpaayo sa proseso sa detoxification. Ang mga sangkap sa EXL Makabuhay Capsule adunay anti-inflammatory properties nga mamahimong makatabang sa pagbawas sa pagpanghubag sa atong kalawasan ug makatabang usab kini sa pagpaubos sa stress ug pagkabalisa gikan sa pinaagi sa pagpalig-on usab sa atuang kalawasan. Og lakip na nga ang EXL Makabuhay Capsule maoy tubag sa imong panginahanglanon alang sa mas himsog nga kinabuhi. Og sulahi usab ang EXL All-in-1 Skincare Oil ang labing mahinungdanon alang sa pagbaton og himsog nga pamanit. Og kana ang daglangkob sa atong programa ning adlaw.
hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Kung aduna kamoy mga pangutana bahin sa atong mga produkto, tawagi ang atong hotline 0917-278-1434. Kini si Ate Ging mo ingon kaninyo daghang salamat sa inyong pagpaminaw, makabuhay nga adlaw og ampingi ang inyuhang kahimtang sa panlawas. Halina't magmakabuhay. Our town, our radio, radyo natin. Hi,